2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Semana 9 nga naguluhan, ang kordero magisunod sa madaugong mga unang buha. Mao kini ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals ug mahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang pinadayag ug ang Roman numeral 2 ug Roman numeral 3 mao ang aplikasyon. Ug karon nadungta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Nga sa Roman numeral 1 ang mga unang bunga. Kini nga Roman numeral lagis gipadayag sa bugna 14 1 ngadto sa 5 si Kristo nga kordero nga gisunod sa madaugong mga unang bunga. Ang Roman numeral 2 nga maong aplikasyon, maglakaw gyud ta uban sa Dios pinaagi sa pagtuo. Kini nga Roman numeral lagis gyud aron makasunod ta sa kordero ug makapadayon hangtod mahamtod. Aron mahimong mga unang bunga, maglakaw gyud ta uban sa Dios pinaagi sa pagtuo aron makalikay sa kamatayon o makabaton sa pagmatuod nga gikahimutan sa Dios. Roman numeral 3 magmatinumanon kita sa pag-alagad sa gitaha sa Ginoo. Kini nga Roman numeral langisgot aron makasunod ta sa kordero ug makapadayon hangtod mahamtod aron mahimong mga unang bunga. Magmatinumanon kita sa pag-alagad sa gitaha sa Ginoo nga gihatag ang Dios nga kalanon sa mga sakop sa iyang panimalay. Aron mabatunan nato si Kristo nga atong ganti sa malabot nga ginghari. Ug karon padungta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag nga Roman numeral 1 at unang bunga. Kini nga Roman numeral lagisgot ang padayag sa bugna 14 ngadto sa 5 si Kristo nga kordero nga gisunod sa madaugong mga unang bunga. Bugna 14:4 kini sila ang wala mahugawi sa babae kay mga ulay man sila. Kini sila ang nagsunod sa kordero bisan asa siya paingon. Ipamalit kini sila gikan sa katawhan ingon ng mga inunahang bunga alang sa Dios o sa kordero. Kini nga Roman numeral dunay unom ka mga subpoints o bahinon kini sa tulo ka pagkabahin. Point A, ang mga unang bunga mao ang mga buhing mananaog. Point A, ang mga unang bunga mao ang buhing mga mananaog nga mao'y unang mga hinog sa umakan sa Dios. Ang ikaduha nga pagkabahin, ang duha ka aspeto sa paglalim. Point B, gipadayag sa Biblia ang duha ka aspeto sa paglalim. Ang paglalin sa mga mananaog sa dili pa ang dakong kasakitan ug ang paglalin sa kadaghanan sa mga magtotoo sa pagkatapos sa dakong kasakitan. Ug ang point C, point B, point E ug ang point F mao ang ikatulong pagkabahin ang mga unang bunga. Point C, makita nato sa Levitico 23:10 ang kulagway sa paglalim, ang kulagway sa abot nga nagkahinog sa umahan. Point D, lalinon ang mga unang bunga ngadto sa balay sa Dios sa Sion, ingon nga lunhaw pagpahimulos sa Dios alang kini sa iyang katagbawan. Point E, isulat sa agtang sa mga unang bunga ang ngalan sa kordero o ang ngalan sa iyang amahan. Kini ang nagpaila nga nausa sila sa kordero ug sa amahan ug iya sila nila. Point F, ang mga unang bunga mao ang kinaunhang hamtong sa abot sa Dios. Ug karon dadunta sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Nga sa Roman numeral 2 maglakaw kita uban sa Dios pinaagi sa pagtuo. Kini nga Roman numeral lagisgo aron makasunod ta sa kordero ug makapadayon hangtod mahamtong aron mahimong mga unang bunga. Maglakaw kita uban sa Dios pinaagi sa pagtuo aron makalikay sa kamatayon ug makabaton sa panghimatuod nga gikahimutan sa Dios. Hebrehanon 11:5 pinaagi sa pagtuo nalalin si Enoch aron dili siya makakita sa kamatayon ug wala siya makit-i kay gilalin man siya sa Dios.
kaysa wala pa siya malalin na batunan niya ang paghimatuon na mapapahimuot sa Dios. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints nga naghisgot ang paagi aron makalakaw ta uban sa Dios pinaagi sa pagtuo. Point A, ang paagi nga makalikay sa kamatayon o makabaton sa paghimatuon na di kahimutan sa Dios, paglakaw man uban niya. Point B, ang paglakaw uban sa Dios, paglakaw man binaagi sa pagtuo. Point C, si Enoch nga unang tao nga nalalim, maoy representante sa tanang mananaog nga lalinon sa buhi pa sila. Karon ta sa Roman numeral 3, magmatinumanon kita sa pag-alagad sa gitahas sa Ginoo. Kini nga Roman numeral naghisgot aron makasunod ta sa kondero o makapadayon hangtod mahamtong aron lahimong mga unang bunga. Magmatinumanon kita sa pag-alagad sa gitahas sa Ginoo nga ihatag ang Dios sa kalanon sa mga sakop sa iyang panimalay aron mabatunan nato si Kristo nga atong ganti sa umalabot nga gingharian. Mateo 24:45. Dan kinsa man di ay ang matinumanon o maalamong kulipon nga gitugyanan sa agalon sa iyang panimalay nga maghatag ni nagkalanon sa gitudlo nga panahon. Kini nga Roman numeral dunay inom ka mga subpoints o bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point C mao ang paagi aron magmatinumanon ka sa pag-alagad sa gitahas sa Ginoo. Point A, dunay panimalay o administrasyon sa panimalay, pamatigayon ang Dios aron ikapaambit ang iyang kaugalingon makalanon ngadto sa mga sakop sa panimalay aron mapadayag siya. Point B, nagpahaluna ang Dios og matinumanon o magbuot ng mga ulipon sa iyang panimalay, ingon nga mga tagdumala sa panimalay, mga palagianan sa sangkap nga muhatag sa iyang katawhan o kalanon sa gitudlong panahon. Point C, ang muhatag nila kalanon nagpasabot sa pagpangalagad sa pulong sa Dios o ni Kristo nga sangkap sa kinabuhi sa mga magtotoo diha sa iglesia. Kalanon nato si Kristo nga espiritong taghatag og kinabuhi nga gipakalawas o nabuhan diha sa pulong sa kinabuhi. O ang point B, point E ug ang point F mao ang pasidaan. Point B, ang pag-ingon sa sulod sa atong kasing-kasing nga malangan pa ang atong agalon paghigugma man sa daotang panahon karon ug dili paghigugma sa pagtungha sa Ginoo. Point E, ang pagpamunal nato sa mga basig kaulipon at panagmal man nato sa atong mga isig ka magtutulog. Point F, gaon pag-inom sa makalahubog nakig-uban sa mga taong kalibutanon nga nahubog sa kalibutanong mga butang. Si Mananoybi nga nagtuluhan ang kordero nga gisulod sa madaugong mga unang bunga. Kini nga palamdan dunay tulo ka mga Roman numerals kung bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 mao ang pinadayag nga naghisgot ang mga unang bunga. Ug ang Roman numeral 2 ug ang Roman numeral 3 mao ang aplikasyon nga naghisgot sa Roman numeral 2 maglakaw kita uban sa Dios pinaagi sa pagtuo. O sa Roman numeral 3 magmatinumanon kita sa pag-alagad sa gitahas sa Ginoo. Daygo lang atong Ginoo.